Mas papa, uy, pisa-pisa, pamandura, uy. Pa, pag-andam, nandira pa, kay hatod na ko. Ako pa imong padalion nga. Ganina ra ko naghinuwat sa imuha dire, nagpisa na lang gani ko. Ay kabalaka kay igor mo ko magsanina. Ikaw may pagdali diha. Igo na lang biya ka mukhaon ha, andam na tong mga pagkaon. Pagdali diha. Magsanina ra man ko. Kalingaw ra gani ko lumpisa dire. Sa papa, yung may plano mo hatod. Taunsa man pa, muhatod ka o dili? Kilit na ko ba? Wait lang, kadit lang kay tiwason lang ko ni gamay. Uyap, dan papa, yung trabaho mo siya, boy. Ayaw na lang ko ihatod pa, kay ako na lang magbaktas. Pero tagay lang kog baon pa. Ha? Di na lang ka magpahatod? Okay. Unsa? Ikaw na lang mga sa eskwelahan? Pa, tagay lang kog baon pa, pe. Ha? Tagay lang kog baon. Dito sa eskwelahan na, bantay ka. Sige, kay magtiwas pa po ko diri sa akong trabahoon kay para mahuman ko bisayo ani. Madara oh. Apa, kinsira mo ni pa. Ha? Kinsira mo ni. Kaya di, Ado nga kinong pa. nga naman, Labi ko baon ni mama. magsudan? Oh, Wala ka lutuin naman magsudan? oh. Na, madara, ambi ng 15 kay. Kanina lang 100 oh. Ambi ng 15 bi. Kanina lang pagpalit og sudan ha. Ulagi. Ha? Oh. Pagpalit og sudan ha. Bantay ka. Nasisi na lang ko no, kay malit na ka. Ikaw na. 100 bye. Pa, salamat kay pa. Ato na ko. Sige, bye-bye. Ingat. Dito sa eskwelahan, ha? Uyap ng bata. Saan mo yun yung mama din? Ano mo manibaon ni? Pagdaghan pa tayong trabaho ko. Oh shit, not good. Ano? May asa di kagikan mi? Patignahan, nagpatok sabon. Dugaya po ni mo kabalik eh. Imong anak to nag-eskwelahan. Wadi to ni mo babaon ni dili. Wadi ka nagluto di ay? Para ba ako magluto? Sa eskwelahan. Si baon. Sama siya eh. Imong anak ba? Baon sa imong anak ba? Karon pa ka magluto nga. Tuwa na imong anak, uy, gipalakaw na lang nako. Pero gitagaan na lang ko siya 100 kay papalito na lang siya sudan pagkaudto kay alangag maghinulat sa imuha nga. Late na kayo to, uy. Ay, naon sa di ay ka nga imong gipalakaw ang imuhang anak nga wala may klase karon? Halidi ba ya karon? O ganing wa ko nagluto og sayod no, kay halidin no. Ha? Halid. Kencana. Kencana ya. Kencana. Unsa man siya eh? Bagtay lang jud kag may tabot imong anak ka kay muat mong gipalakaw. Mi, istoryahin na imong anak ha. Nagtuon na nagpangatik ba? Jud papa, anis na nga ko. Naputol pa jud akong pat. Nabali. Naputol. Patay. Bahala na basta kinibaon.